0 minus 9. Kung sa una kay itupong? Unod, itupong kay ang mga numbers. So, una na ko ibutang kani. 5, 4, 2, 1. Tanawa akong pagkasuwat. Wa sila nagsikit, no? Kaya kung ako nang isikit, malibog man. So, akong ilagyo gamay. Then, sunod, 0. Dayon, 0. Dayon, 1, 2, 9. Kaya kung gusto, di ko maglibog kung nasi tupong. At sunod, pila ka buka kong di-minus. Di ba, duha? Para may buwan, duha. Badlisan, ano mo din na. Kanina, ikatupong mo. Kanina, Kani? Butangan og 0. Mag-minus na ko. 0 minus 9. Balik ko na to. 0 kuhaan og 9. Tarungag paminaw inyong gisulti inyong answer. Akong binisayon, wala kuhaan og 9. Higyan siya pagwang 9. Kung balik ko na, wala kuhaan og 9. Pwede? So, ninyo ang tantubag, dili, pwede. Akong balik ko, 0 minus 9? Very good, dili, pwede. So, nganong naka-9 mo? Very good. So, nga yung story karon. Si 9, kanina sa ubos, gusto minus, naningil ni. Kanina sa babaw, gipaningla ni. So, kani siya ron, ngayon siya hang nangutang niya. Bay ko na ibili. Sa utang ni mo, may siya, huwag mong ko'y kwarta ron. Siya taysa, mangulam ko sa kong amigo. Ang iyang hulmon, G's. Pila yung hulmon? G's. Kay kaning nadiri, balig G's ni siya. Pero para dili libog, ang ato lang una-naon, hulman niya kay usa. Pila hulman? Usa. So mangulam siya usa. Mingon siya, piso rin yung kwarta. Sige, pahulman tiga. Na 0 rin siya, o darang usa. Na imong G's. Karon, G's kwa agnoy B. Pwede? 1 ang answer. Ang problema niyon kay kanong sunod, gipaninglan siya sa dos. Oy, ikaw ha, nagpahulam kas lain ha. Bayad dos ni. Utang nimo. Isa, okay, mangulam ko sa kumigo. Ano siya mangulam? Dili, adto siya mangulam, permis wala. Bay, palma ko diya usabi. Siya, o sige, usa lang nga, ibili ng usa, darang usa. Nahimo siyang G's. G's kwaan og dos, otso. Kani siya, ay, pahulam ka. Bayad piso niyo, be. Darao, wala na ko'y kwarta. Tigi, kuhaan siya. Piso rin kaya, di ba? Kuhaan pa yun. Di wala na. Kani, naningal wa. So, naapa siya 4. Ibutang ng tuldok, naningal niya? Naapa siya 5. Mao na answer.